Nisulod na sa Pilipinas si Tropical Storm Henry, ang ikawalong bagyo nga misulod sa nasod karong tuiga. Matod sa Pag-asa nga ganinang alas 7 sa buntag si Henry nasigpatan sa 890 kilometers east sa Giwan, Eastern Samar. Nagdala kinig hanging may gikusgong 65 kilometers per hour. Alang sa dugang detalye, ania si Alice Canasa gikan sa Pag-asa Mactan. Alice? Ang tropical storm nga Henry nagpabilin sa iyang gikusgon. Samtang padayon kini siyang nagairog padung sa amihanang kasadpan ug hinay ang iyang pag-irog. Kagani alas 10 sa buntag karong adlaw ang sentro sa tropical storm nga Henry ibana-bana base sa tanan nga available nga data nga tuwa kinis gilayon nga 880 kilometros silangan nga bahin sa Giwan, Eastern Samar. Ana sa coordinates 10.8 degrees north, 134.6 degrees east. Og kini nagdala sa hangin sa gikusgon nga 65 kilometros matagtak na adol siyang sentro. Ug aduna usab kini siya pag-unos kon gastinis nga moabot ngadto sa 80 kilometros matagtak na. Gipaabot nga magairog padong sa amihanang kasadpan sa gikusgon nga 7 ka kilometros matagtak na iyang pag-irog. Ang iyang forecast position ugma sa buntag tropical storm nga Henry gipaabot nga tuwa sa gilayon nga 970 silangan nga bahin sa Burungan, Eastern Samar sa buntag kon usa ka libo ka kilometros silangan nga bahin sa dait Camarines Norte by Sunday morning. By Monday morning gibana-bana usab kini sa imposition nga tuwa sa 700 kilometros silangan nga bahin sa Kalayan. Samtang kining maong tropical storm nga Henry wala pay direkta nga apekto sa bisan nga asa nga dapit sa atong nasod. Hinuon ang Public of Disaster Reduction and Management Council gi-advise nga mo himo og mga appropriate action. Sunod nato nga bulletin issue niyang alas 11 karon gabi. Hinalang kutob ang atong weather alert sa tropical storm Henry. Kandiri sa Pag-asa Mactan, Alice Canasa, mayong udto.